Duna pa ba'y obligasyon ang mga anak nga minyo nga mosuporta ngadto sa mga ginikanan? Maputol ba ang obligasyon sa anak paghatag og suporta ngadto sa ginikanan panahon nga duna na siya'y kaugalingon nga pamilya? Sumapa sa Article 105, Paragraph 3 sa Family Code. Ang mga ginikanan ug ang mga anak dunay obligasyon sa pagsuporta sa usag-usa. Buti pasabot, bisan pa man og ang anak na minyo na, kung tan-aw niya kinahanglan kayo og suporta ang iyang mama ug papa, angay niyang suportahan. Sa pikas bahin, bisan og naminyo na ang anak, dunay kagulingong pamilya, ug tan-aw sa ginikanan nga ang anak nga minyo kinahanglan pagsuporta, suportahan kini. Ang balaod nag-ingon, ang mga ginikanan ug ang mga anak may responsibilidad o obligasyon nga magsuportahay bisan pa og dunay pamilya ang anak.